Pahimangno sa mga otoridad niining mga sakyanang magdala og kargamento nga siguradoong mas secure ang ilang dala aron dili kini makadisgrasya. Sama niining nahitabo sa usa ka delivery truck sa Mandaue City kaganihang buntag. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, dayong kurbada gyud sa dan nangatagak kining karga nga moabot sa gatos ka mga case sa fruit juices nga karga sa usa ka delivery truck. Kini ang naabtan namo sa may FF Cruz una ilang Mantawi Drive sa Mandaue City pasado alas 9 sa buntag kaganiha. Pinaspasay ang pagpanghipos sa nangabuak nga mga botelya nga nagpasad sa dan. Nagtinabangay ang mga personnel sa kumpanya ug taga-team aron mahipos ang mga basiyo ug mga bildo. Nahitabo kini sa gikargahang 6-wheeler truck sa dayong liko gikan sa CD Seno Street. Gikan unta kini sa warehouse nila sa Barangay Gizo ug paingon sa Barangay Subang Dako. Standard yun na niya, sir, 8 pallets. 8 pallets? Kining 8 ka stocks? Gikuhaan na ni dito food. So paghigot siguro niyang balik, kuwang na sa huot mo na, nayagyag ang iyahang stocks. Nibigay lagi. Unsa nga bigay ganing kanang? Niluwag nagtos ang laksa ubos. Minor ko lagi. May kalawian sa duway naigong mga sakanan, may motor nga naigo. Gibana-banang moabot sa gatos ka mga case sa fruit drink ang nahagbong nga gikagubtan sa mga tao. Una pa naabot ang mga staff ug traffic enforcers. Wala hinon maapil pagkahagbong ang kinahon nga beer nga karga sab sa maong truck. Tabang og punit pero dadon man dili man ingon na nga gipadapli nila. Imbes ang tato mo tabang og kuan kay luoy biya sa kay driver ana nya unsaon man nga dadon man nila. Napay nagdito sa kahon among gibadlong. Ang insidente nakapabugat sa trapiko ni adtong higayuna. Milanat og mga usa ka oras una nahipos ang mga bildo ug hingpit nga nabalhin na ang mga nahabiling case og botelya. Sa nahitabo, gi-isyuhan sa team og citation ticket ang driver. Ang among issue ani obstruction o kini unsafe cargo kay sorry na si driver unsaon mao man gyud ang iyang issue gud. Mao kini ses ang pahimangno sa mga traffic authorities sa mga driver ilang mga pahinanti siguroon gyud ang ilang mga kargamento labi na paghikot o pagbaat niini o paglikay sab sa pag-overload aron makalikay sa disgrasya. Maayo na lang kaganiha nga walay na unsa, walay nakatapad nga mga sakyanan atol sa pagkahitabo sa mga insidente. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.